Usa ka juvenile butanding ang nasigpatan sa kadagatan sa barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City sa pipila ka mga crew sa usa ka water sports activity. Matod sa 20 anyos nga si Jomar Palis, kinsa mo'y naka-video sa hitabo. Nag-standby lang sila makajot sa kadagatan sa Punta Engaño niadtong Sabado, mga alas 9 sa buntag samtang nagpaabot sa ilang guest sa water sports dihang kalit nga mipatimaw ang usa ka baby butanding. Daw nangita kini og pagkaon ug nagpaduol sa ilang jet boat, hinungdan nga nakahigayon siya pagkuha og video ug mga hulagway sa butanding. Taod-taod kining nagpautaw-utaw sa ilang nahimutangan hangtod na nga misawng pagbalik sa ilaw sa dagat. Ingala namin man ba na may nagkuhan ka nang like nagpataw-utaw ba? Ambay na mag-shard ana. Dinidool sa mong unit mo. Moto nakita gid ang lawas mo din na ito nga ito mga parasiling ana ni tan-aw ba na mata pa sang gi-picture ana. Mato ni Jomar kini na ang ikatulong higayon nga may mga nasigpatan silang mga butanding sa kadagatan sa dakben sa Lapu-Lapu. Labing awahing hitabo niadtong milabayng buwan sa kadagatan sa Datag Maribago diin mas dakong butanding ang nagpautaw-utaw usab haduol sa ilang jet boat.